Kung kanindot og kaabunda sa kinaiyahan lang ang hisgutan, dili magpaulahi diha ang Bukidnon. Usa ang Bukidnon sa mga probinsya sa Northern Mindanao nga swak kung ang imong gusto nature trip. Kamatuoran, pipila ka mga tourist destination sa probinsya ang gibida sa Department of Tourism pinagi sa Philippine Experience Program aron mas mahimo pang ilado dili lang sa nasod kundi sa tibuok kalibutan. Ani ang pipila sa daghanang laaganan sa Bukidnon. Ang Kaamulan Park nahimutang sa Malaybalay City, Bukidnon, usa kini kadako nga park nga importante sa kultura ug kasaysayan sa lugar. Ang Kaamulan nagpasabot sa usa ka tribal nga panagtigom o selebrasyon ug ang parke mao ang venue sa Kaamulan Festival, usa ka bantugan nga selebrasyon sa mga kultura ug tradisyon sa mga lumad nga tribo dinhi sa Bukidnon. Ang parke adunay mga area alang sa picnic og mga playgrounds alang sa mga bata nga naghatag og oportunidad alang sa pamilya og mga higala nga makarelax o mag-enjoy. Ang Kaamulan Park dili lang usa ka lugar alang sa paglingaw-lingaw, apan usa-usab ka importante nga simbolo sa kultura o pag-ila-ila sa Bukidnon. Ang Monastery of Transfiguration, usa ka bantugang monasteryo nga Benedictine nga nahimutang sa Malaybalay City, Bukidnon. Ilado kini tungod sa iyang pinasahi nga modernong arkitektura nga gidisenyo ni Leandro Locsin, usa ka national artist para sa architecture. Ang monastery anaa sa usa ka malinawon ug matahom nga lugar nga gilibutan sa daghang berde nga mga kahoy ug mga bungtod nga naghimo niini nga perpektong lugar para sa pagpamalandong. Ang bantugan nga pyramid shape nga simbahan mao ang centerpiece sa monastery. Ang talagsaong disenyo nga adunay minimalist o geometric nga mga linya. Ang Pine Ridge nga nahimutang usab sa Malaybalay City, usa ka matahom nga lugar nga nagtanyag og relaxing nga palibot og talagsaon nga tanan-awon sa mga pine trees. Usa kini ka perpektong destinasyon alang sa mga gustong mopahulay og mag-enjoy sa presko nga hangin. Gawa sa pag-relax ang Pine Ridge, nagtanyag usab og hiking trails og nature walks. Ang Communal Ranch nga nimutang sa Impasugong Bukidnon, usa ka bantugang ranch nga gipadagan sa gobyerno. Kini usa sa pinakadako nga communal ranches sa Pilipinas nga naglangkob sa kapin 8,000 ka hektarya nga yuta. Ang communal ranch dili lang pang commercial nga gamit, apan usa-usab ka popular nga lugar alang sa mga turista. Ang dako nga natural nga talan-awon ug ang matahom nga mga bungtod naghimo niini nga perpektong lugar alang sa horseback riding, trekking o pag-explore sa kinaiyahan. Sa Communal Ranch, ang mga bisita mahimo usab makasinati og lain-lain nga outdoor activities og makarelax sa kalinaw og hilom nga palibot.
Ang Lantaw 360 nga nahimutang sa lungsod sa Talakag, Bukidnon, usa ka popular nga destinasyon nga naghatag og 360-degree view sa mga bukid ug palibot nga talan-awon. Ang lugar na ilhan tungod sa ihang talan-awon nga makapangangha ug makaparelax alang sa mga bisita. Ang Lantaw 360 nagtanyag og lain-lain nga amenities ug aktibidad alang sa mga bisita. Gawa sa pagtan-aw sa talan-awon, ang Lantaw 360 adunay mga cottages ug mga lugar alang sa picnic nga perpekto alang sa pamilya ug barkada nga gusto magpahulay ug mag-spend og quality time. Ang Lantaw 360 mausab ang perpekto nga lugar alang sa sunset ug sunrise viewing nga makapakita sa talagsaon nga kanindot sa adlaw nga musubang ug musalop sa mga bukid. Ang overview kanimutang sa Quezon, Bukidnon, usa ka popular nga view deck nga naghatag og talagsaon nga panoramic view. Ang lugar nga nahimutang sa dapin sa dalan sa Sayre Highway nga maghatag og dako nga kahigayonan alang sa mga motorista ug turista nga maghuno ug mag-relax samtang nagbiyahe. Tungod sa iyang aksesibilidad ug maayo nga pasilidad, ang overview nahimong usa ka paboritong lugar alang sa mga road trips ug travel itineraries. Ang Lake Apo nahimutang sa Valencia City, Bukidnon. Usa kini ka matahom nga lake nga gilibutan sa mga berde nga kabukiran. Ang lake usa sa mga popular nga tourist destination sa Bukidnon tungod sa iyang klaro ug limpyo nga tubig ug ang talagsaon nga natural nga palibot. Ang Lake Apo nagalakip og mga kalingawan sama sa boating ug fishing. Ang mga bisita makasakay sa mga bangka aron ma-explore sa tibuok ka lake ug maglingaw sa kalinaw ug kahilom nga atmosphere. Aduna usay mga floating cottages nga magamit alang sa rent, diin ang mga bisita makarelax ug maka-enjoy sa talan-awon. Gawa sa mga kalingawan sa tubig, ang Lake Apo perpekto usab alang sa picnic ug camping. Ang Greek Hills nga nimutang sa Sinuda, Kitaw-Taw, usa ka bag-o og popular nga destinasyon nga nakuha ang interes sa daghanang mga turista. Kini nga lugar na ilhan tungod sa iyang makabungog nga mga replika sa bantugang mga arkitektural nga struktura gikan sa ancient Greece. Gawa sa mga architecture o mga arkitektural nga struktura, ang Greek Hills ana usab sa usa ka lugar nga adunay talagsaon nga talan-awon. Kini usa ka perpektong lugar alang sa mga photo opportunities, usa ka romantic getaway o usa ka simple nga pagbisita uban ang pamilya o mga higala. Ang Bukidnon, usa ka lalawigan sa Mindanao nga ilado sa iyang natural nga kaanyag. Ang lugar puno sa daghanang mga matahom nga talan-awon sama sa mga bukid, lake o mga rainforest nga naghatag og daghanang oportunidad alang sa mga turista nga mag-explore o mag-enjoy sa kinaiyahan.